guys. Ligo namin guys. Yeah, boy. Guys, nakaligo mi din sa Hagimit. Talaga, Charmin, pa? Kauban si Boss Earl. Dito lang ako palagi. Uy, sana all! You peps. Si Tibot. So, nakita mi ni Bojo dire, si Pare Jik, Arjik. Iping kayo lang tirada dire guys. Dito lang ako palagi. Uy, sana all! Relax lang, relax. Yo, pakipalo rin ko kang ano, Kevin Mera Fuentes. Shout out sa tanan mga amigo na to dire. Nare mi dire karon sa Auring. Shout out sa mga naliko. Shout out sa moang pinakagwapa nga kauban, Madam. Si Ani. Ayan. So, Yeah, boy. okay, mo kalimot subscribe sa iyang YouTube channel, Bujo Song. Natay mga latest na natay mga bagong upload ron na song sa YouTube sa Bujo Song. Yeah, boy. Natay bagong upload karon is Igat. Igat, ay mo kalimot. So suporta sa ako kasabot ka song guys. Shout out. Kumusta naman mo mga amigo nga tunahan? Rubay kong nawala, naagi ang pingan. Yeah, boy. Pero sa karon akuan natong gilipasan niya. Asa na ang party kay akuan ang akuan. Pero ay sa kadali murag lami na kay ang tubig. Bugnaw sa pamati murag di ka pa mainit. Asa ni dapita diri sa Pinya Plata. Ari ang pangalan hala sige laag nata og asamang magtulong. Asa na ko paingon. Shout out kay Kevin Mera Fuentes di paingon. Asa ng black. Sige i-shout out ang tanan. Sige mga magta sa tubig kay bugnaw na kay kilaok sa nga. Oh, nice. Dito lang ako palagi. Uy, sana all! Nice. Shout out sa mga manager guys. Shout out sa mga manager.